Brigada Eskwela. Brigada Eskwela. Maayong adlaw katawhan sa tuban. Usa ka importanteng pahinumdum ang among dala alang kaninyo. Ang Manuel Francisco C. Ramos Senior National High School adunay pagabuhaton nga Brigada Eskwela nga magsugod karong Petsa 22 ug mahuman karong 26 sa bulan sa Hulyo tuig 2024. Busa ginahangyo namo ang tanan sa pagtambong niining aktibidad aron maandam ang atong tulungaan sa moabutay na abre klase karong Hulyo 29 sa kasamtangang tuig. Malipay sad kaayo mi nga mudawat sa inyong kinasing-kasing nga donasyon sama sa silhig, tambo o tingting, dustpan, mop, pintura, floor wax o bisan unsa nga makatabang sa atong pinalanggang eskwelahan. Dugang pahibalo, nagapadayon ang atong enrollment alang sa junior high school. Mga higala, magkahiusa kita alang sa kalambuan sa atong tulunghaan ug alang sa kaugmaon sa atong mga kabataan. Kita-kit sa Brigada Eskwela 2024. Brigada Eskwela. Together as one para sa matatag na paaralan. We're hand in hand upang malinis ang kapaligiran. Tawagin na ang tropa, kabarangay guro, pati na iba't ibang ahensya. Magtulungan na, kalinisan panatilihin para sa mga mag-aaral natin. Magandang kinabukasan, magkakamtambin. Tara, tara na!